Uy! Pipink na noon. Uy, sorry, magtagtay. Ate, di Pwede ba mo nang tanan? Ano ka pink na ba na? Kung magbaligya sila Colgate, isipakita nila ang ngipon, no? Kung magbaligya po sila shampoo, ipakita po nilang buhok na gisyampuhan. Miss, ngano man kung magbaligya og kanang kuan ba? Magbaligya og napkin, ngano di man ipakita? So mga guys, naan ako diri sa Grand Mall. So late na kay kustanan. Ako mga amigo ganiyara nagsigulat nako pero samtang ako dugay ko ni mata. Late na kay ko ani ambot lang sa kay mga reaction na nila ron. Guys, padung na ko sulod sa mall. Luhuya sa mga amigo. Saan naman sila? Maganda yan. Dugaya nila. Dugaya nila. Dugay kinapos Junpil. Junpil na tunta kami. Dugaya sila yan. Gaya. Ha? Dugay. Simi kuwat na. Ate, asan may boses? Gusto mo ito. So guys, loy kista na ako mga kuyog dokay. Ganiyara sila nagsigulat ako dire. Unsa mo oras sa nabot dire? Alas 2 man to boss, alas 2. Alas 2. Gahapon mo may direk. Gahapon na oh. Ora may kipasa. Kani kasi Junpil kusugan Kuan magad kanang pag-text ninyo Pag-text ninyo ganyan, pag-chat ninyo, naghigda ko aton. Ingon ko nga, unya dali sa kong kuan, dali sa kong kaon. Uy, kana ibangon. Naghigda pa. Sabi ko, maskila. Okay kayo. Masali ka nagduwa niya. Ha? Ako gisuggest ninyo sa dili pa ko maabot. Doduwa sa tamo dire oh. Ako suggest ninyo. Asa man maron? Kumusta si pahuwat? Ganun. Dugay kinapos sa giwat. Ay katiyan ako. Sige, Boss Ricky. Dili. Kanda kasi Boss Ricky may nahagad og ari. Siya ginay mahagad og libre, di ba? Di ba? Oy, kinsa may gisuldoan sa YouTube. Finance man. Mas dako sweldo si Boss Ricky. Uy, makaigo ba bata? So, asa man ta karon? Basta boss kana. Ito tagayo dire boss. So, libre man gini Boss Ricky. Matay ka dihay. Libre ni mo Boss Ricky kay daghan man kag sweldo. Ni-order ang mga dato na ko mga amigo, mga millionaire sa YouTube. Shout out day ko ni Kwan. Shoutout ka na Boss Ricky para ka ng oarfish ng buhok mo. Look at the size, and I'm taking a movie of it. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Tapila basta na ay manok eh. 35 ra. 35. Kung itlog ra, Ang ilog lang. 32 ra. 32. Kana lang 32. Ito. Bali kung ang duha isagol pila man di. 35. 37. 47. Egg lang sa egg lang. Egg lang. Nalang tanan ni. Ah. Ang gipili ng mga lugaw is with egg. Dugan na nimo nakatilog itlog. Daghan na kayong bayod diri sa kalibutan. 14 pa edad. Sa uban nga babae gud nga na itlog.
paper. Na black paper. Okay. Na white paper din. Maura mo siguro na. Kapin. Unsa pa man? Parat naman natin. Lang lugaw is unsay lugaw la babae lalaki. Laki. Nga naman. Na itlog. Na itlog. Na itlog. So lami kay la lugaw no? Hello sa mga ate. Tanan. Shout out kay Rowena Amistad. Yes, ni Juan. Is God. Minyo. O pagyapon nawagtang ang feelings niya. Nga ako mga amigo. Ganiha, pag panawag nila nako, natulog pa ko din. Akong giraso nila is mukaon sa daw kuno ko sa mua. So akong gibuhat dito sa mua is wala pa ko ni kaon. Bali, nagtiwas pa ko higda-higda kay kapoy pa kay bangon ba. Then sila text nga, asa na kape ako. Mupay pagbangon ako, then naligo og daldali, then ikaon pa jud ko. So sila, hapit sila mga dugta sige naabot. Busta gid pinaabot. Murag relasyon ba? Kapit na madugta. Dugta na namin diri, bro. Kapag dinabot yung pilis. Asa kaya ang padung? Ganiha ra mi diri siguro. Padong ko mo bangon ba? Ako may na late nila. So, para makabawas ko nila is gitrate na ko sila ani. Pero gasto ko nuhay nako pero sa ako ading bunker nga si Boss Ricky, ang soldado sa YouTube, ang dato sa YouTube. Dato sa YouTube. So bisa kasan lang mitog pani kay boring lang jud kayo. So guys, at last, kumanamig CR. Lap trip kaya kung mga kaubansa kay mura gid sila mga tala. Di na ligi step no? Abi na kung kinsa rin mangingilat. Tropa tayo mangingilat. Abi na tinuod gadahon. Abi ko tinuod. So guys, kami na ang mga taga-bukid. First time pa kami nagasunog mall. Dildor mo sa. Grabe dildo. Ano? Yo, what's up? Nakita-rita daw sa mga tao. Page 4, Dragos LC. Dragos LC, contact 2317 by Unsa may pasabot ani? Kana boss kanang Emergency ba? Unsa yun? Emergency? Emergency. Virginon? Emergency. Emergency. Virgin ka na. Ay, testingan ro. Uy, giotay na. Patay. Yun ay. Di ba buwa? Loko-loko yung putay na yun. Siba? Siba? Paano yan? bago ta magbayot. Di man jud mi kabalo mo gamit ani good. Mga millennials mo gani. Try me. Try daw, paano yan? Try me. Di ko, virgin pa ko play. Asa ni apply sa now? Asa lips? Kani? So atay kay mig trip guys kay naami diri karon sa mga makeups. Ayan. Paano yan? Sak ni gahi naman ni ilis ni yung lain ni. Ni pink na noon. Para try ra na. Pati ni pink ako nung. Sila sa. Uy, sorry, magtagtay. Ate, di Pwede ba mo magtagtay? tanan. Isti yan. Nagka-pink na mo na. Ate, Shout out din ko sa pink pink lips. akong lips, no? Di na may matangtang be. Ate, di ba tagtay? Oh, nagkamurchi no. So, paano na yan? Mukha ka ng Ano sa dinamis? Kani ba kana? Eyeliner. Oh, kada oh, dali ba? Sige na, eyeliner na. Asa pa kayo Eyeliner na. Sino matangtang mo yun? Oh, na lagi try mo. Daghan di eyeshadow na ikuan no. Ang mga tindiro kay Kung magbaligya og ka ng mga Colgate is ipakita gid nila ang ngipon, no? Kung magbaligya sila og Colgate is ipakita nila ang ngipon, no? Kung magbaligya po sila og shampoo, ipakita po nila ang buhok nga gi-shampoohan. Miss, ngano man kung magbaligya og kanang kuan ba? Magbaligya og napkin, ngano di man ipakita?
Kaya di ba di pakita? Kaya di pakita giti. Basta magbalik yung napkin nga di pakita giti. Magsampol. Kaya di man ipakita, miss. Privacy. Hello. Where are you from? Spain. I'm the one. Yeah, I'm the one. I'm the one, I'm the one, I'm the one. So may buong na gito si Isgad no, ananan siya napuno nga linya ni Boss Ricky. So ang trip na mo karon is magawas mi kay mutila mig balot Pinoy. Balot! Ang malag na. Ngit naman day gamay no. Nagpila na. Ha? Nagpila. Tajis. Wow, bagto na. Ya, tagpila mo itlog ya. Sabi na yun. Jis managod. Ano siya pangalan na nadong? Pinoy? Pila 5. Oy, Amerikano na. Suka dayon. Suka dayon. Dilo mo na. Ay ko na. Gi, kain nga muna, Boss Ricky. Bibidyoan ko kayo, Boss Ricky. Gi? Lahi po tong balot nga na piso. Unsa man to? Kani? Balot Pinoy. Balot Pinoy? Pinoy. Unsa man na itlog sa tao? Manok. Manok din. Yan right. Lami kay suka ni Kuya. Unsay kalahian sa kuha niya? Balot katunay piso og kaning balot Pinoy. Bibi na to. Bibi to siya. Yan yung manok. Yan wala man ni piso. Adult na niya. Yan ni siya bibi. Kada hapon no is ari jud ko permi magpalitan ni Kuya kay lami kay yang suka dire sa kilid sa Grand Mall. Mga bata di tanaw. Kuya tagpila kay Kuya? Jis. So Jis, pakyawa tanan net kada kang kwartahin. Oh, nakakwarta. O niya nang madato ko. Yo, what's up guys? So, nanako diri karon sa balay. Gikan mi ngadto naglaro-laro sa mall. Ako mga amigo, tuwa na dito sa mall. Nagulat na sila nako sa padako duko orasa mo adto. So, ako sila gingnanis. Padong nako. So, wala sila kabalo nga. Mupadji pag mata nako ato then naghigda pa ko kapoy pa kay ibangon. So, pag ingon ako padong is dali pa og ligo. Dali pa og kaon, ilis. Then sila kay luoy na sila ngadto kay gusla na ko na kay tanan sigulat. So, loya sa akong mga amigo yun. Tagbagulat ako ngadto diyan. Abtal na sa gutom nila. Then karon guys is mo pag-uli nako. So na ako gi-post karon sa Facebook nga gusto magpa-shoutout. So atong i-shoutout karon. Shoutout kay Janiel Perez, Marjorie Mingay, Angeles Sanchez, Julius Lungakit, Rogelio Martinez, Gerald Dacalos, Yurt Yund, Polex Lauron, Harley Ken Tutown, Neil J.D. Amistuso, Jerven Nelson, Jackson, Junes Sibial Jr., Alan Sanco, Junfel Villanueva, Agaw Derbe Hilig, kamusta na kadragaw? Christian Earl, AJ Roble Olanyo, Jasper Lim, Joshua Gonzaga, Benji Maturan, Jeffrey Bacalso, Joy Pelapel, Jun R. Amba, Yashrin Love You, Jacob Wood, Jovel De Los Santos, Kinjay Daligdigan, Kathleen Magallanes, Jan Tabra, Mark Kulongan, Edie Sato Jr., Jandrel Albasin Bunyil, John Avila or Ivan, Joe Mark Presman, Jun Smith Palma Minor, Del Abasulo, Alexander Jake, Juraiden Rimulta Karungay, Tanya Caroline Rigi M. Estrimos, Jasper Kaiser Ren Valdez. So guys, daghang salamat sa mga nag-comment o pasensya kay tanan sa mga wala nako naapas o basa ani kay nagdali man ko kay para ma-edit din ako largo ang video. So pasensya gid sa mga wala nako maapilog basa. Then guys, thank you guys sa pagtanaw sa akong vlog. Then don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilik. I-click ang subscribe at ay kalimot nga i-click ang notification bell sa kilid. Apila na siya i-click para makibalo mo sa mga updates sa mga bago na kong vlog. So guys, daghang salamat sa pagtanaw sa akong video. See you next vlog. Bye bye.